Ha? Mutalis ba? Ako. Ha? Ikuha na, ikuha na. Ang bak na lang may sa paon pa na ho. Ang bakti pakog sa bato. Pagapan. Na nakabara na. Ikaw na. Pantat bukan ka. Ha? Pantat. Ha? Mande. Na. Wala yung magsipo ni. Di ako yun. Nakot mo nila. Bawa na naman din ito ko noon. Oh, ito para na. Nagamit din matito. Ila pa na Isa lang silupin. Enggak, ako? Kisa man na si. Oh, tanan ang kuha. Ay, Haluan yun na. pantat. Kapantat. Ang pagdata mo kay katong. Ano eh, sorry, sila pa yun? Oh. Pwede po na sige, segundo ilan sir. Nangita dugo ka na may awang na may. Awa lang. Dam away ba? Mas mabusog ba dyan? Damage basta pas ang chanting. Masudot po. Isi-usi mo ron. Seriously. Hindi mo ubag mo. Jara, labuntong aho. Ako iduan mo ibe. Tutok na ah. Jara, ni ah. Sigo, yung pantat ko.